and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Unsay buti mong ipasabot, day? Na ako'y ipangutanan ni mo, day. Unsa man, day? May kaibog ka ni Rodin, no? Oh! Shit! Pasyet-syet ka. Makag-angaya. Pero, may gusto ka ni Rodin. Pogi, no? Bleh! Pikat ni mo, Agnes. What? Ganon na. Ganon na. Agnes naman na akong name. Well... Grabe naman sad na, oy. Well. Nya, pinaigwad. Hoy, ngano ditong na-anis ako ngan? Sa ako niya giingon, well, ang word koknak is a French word. Bet, kung imo na i-pronounce, mahimo ng konyak. Kidding bayana. So, ang Agnes mahimo ng Agnes. Wala. Ako'y Kakusog sa tong katawa. Nakapati. nakusog man atong katao. Maugani, nakapati. Nakapati. Pagkatuog na mo. Oh, Nakapati. Mapulang gabi, mga kauban. Mapulang gabi, Kalusyo. Ikaw, no? Imo lang yung kisimang ang imong tubag sa akong gipangutana ganiha bahing Rodi. Datog na tao eh. Hoy. Hoy, wa pa nimo matubag ang ako pangutana. Ikaligo na ugma, Agnes. Ikaligo na ugma, armawa. Hoy, turatoy lang ay. Matog na taoy. Nahinanong tayo sa Agnes. Uy. Kalain mo ako kaning Agnes. Mura man nagituyok. Oh. Ay, o pa di ka matog? Abi na ko natog na ka. Unsa man ako pagkatug nga nagpiking-piking ka man sa imong sista. Halo sa kampo sa mapulang magugubat. Nahinanok sa kong sista pero ikaw. Gisabaan ka? Aw dili man kay tanto nga gisabaan ko. Papulang gabi kameri. Nganong may barog ka man? Mga tuog na ta. Unsa ka ni title atong imong gipiking? Walang paalam? Unsa? Walang hanggang paalam. Oh, okay. Nainamdam ka? Ako nang gi-request nimo. Katungo na ako matiwas? Request na sad gabi. Kanta na sabi. Sigurado, basta ikaw. Ganahan kay ko sa maong kanta, Rudy. Oh, Kajego, kadaghan nila. Kinsa man ang daghang nangabot? Rudy? Daghan kay sila kameri. Oh, Kajego. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Imong iap? 9, 10, 11, 12, 13, 14, Rudy. 17. Maglisod ko sa pagtuo, kameri. Maglisod ka pagtuo sa atong gidaghanon nga napun-an anan nila? Oh, kung sa mga pasistang militar pa, Ha? hapit na kita, muusak ka batalyon. Mao ba? Oh, kameri. So ito ka di ay? Ha? So ito sa unsa? Sa gidaghanon sa batalyon? Tungod kayo nag-agikog ROTC. No,
Mga kauban, sa revolusyon. Kauban. Giyangyo kitang tanan. Nga magtapok sa basketbulan. Atong paminaw ng komander sa kamanduang probinsyal sa bagong upo ng bayan, si Calosio. Nakapagutara ko sa ragda sa mensahe ni atong miaging simana. Nga nagtaho ka nato nga dunay panon sa mga bagong sampa sa armadong pakigbisog sa sunod simana. Nangutara ko, sa ingon lang ani kadali. Karon tanag istorya. Unya sa sunod simana dayon musampa ang mga pag-umakauban sa kabukiran. Mao di ay tungod kay nagdali ang mapulang kasaysayan sa pagbuhat og dugang asoy sa nasod nga Pilipinas o sa iyang katawhan. Karon napamatuda na usab sa laing higayon ngang dagparan sa mga daog-daog ug mga biktima sa pagpangulipon ug inhustisya. Mao ra gyud ang dughan sa atong nasod nga mao ang kabukiran. Mga kauban, niya ang laing panon sa mga ulipon, sa mga daog-daog sa kaugalingon nilang nasod. Gikan sila sa mga fabrika, gikan sila sa kadagatan, gikan sila sa mga kaumahan, gikan usab sila sa mga eskwelahan, gikan sila sa nagkalain-laing sektor. Binangob sa kabungturan, aron kupta ng armas alang sa kagawasan, aron magpasakop sa mga kalanggaman nga karon lumadlaban sila og kadung atua og kining ania sila og kita mao ang daghang bersyon ni Tano. Diego. Kalusyo, ato na kami. Mga kauban, tana mo! Baryo tisa tamo. O ka Agnes, iwason nimo ang edukasyon sa mga batanon sa barangay Tisa. O kato sila si Kajuni o Kabasil. Sa baryo magdugo. Huy, Unsay huy? wag ka mahibong sa akong hagok gabi eh. Diyang nagkinto ka nga migawa sa atong kubo. Hala. Imo rin panian. Ipakayab ang bandirang pula! Ipakayab! Ipakayab! Ikaw Agnes ha, unfair kayo ka. Ha? Singgit sa katauhan! Revolusyon! Ka Agnes. Matag adlawng tanan, matag gutlo silang kinabuhi sa katuyaw sa kamatayon nga di lang matag-an nga moatake kanila. Matag gutlo silang kinabuhi mao ang prinsipyo sa baruganan. Matag gutlo silang kinabuhi mao ang ideolohiya sa pag-alagad sa katawhan. Matag gutlo sa ilang kinabuhi mao ang tugo sa doktrina sa revolusyon. Pag-abot nila ni Rudy, Mary, Agnes o mga kauban sa magdugo, gisugdan day nila ang buluhaton. Nag-lecture dayon si Agnes sa mga batanon. Samtang sila si Rudy, Mary o mga kauban nagbantay sa palibot. Oh, dagkuti na ang gitangag nimong sigarilyo, Rudy. Imo na ka nang gikatlit. Apan wa nimo dagkuti ang sigarilyo. Kinsa ba imong giling-ilingis palibot? Ako lang gianinaw ka Mary ang palibot. Manigarilyo ka di ay? Oh! Mga kaaway! Haba! Kami! Haba! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!